mo ako milaom nga ang adlaw mo patim alda. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, bidlesiw sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Nag-ingon ang Ginoo, duawon ko ang akong kahayupan ug patunghaon ko ang magbalantay nga magatiman kanila. Mga higala, maayong buntag kanatong tanan, ani ano sab kini atong tulumanon bidlisyo sa kabuntagon. Og nagpanghinaot usa kanunay nagaampo kaninyong tanan nga naminaw nini atong tulumanon. Apil kamo sa mga pag-ampo sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kini ang inyong higala si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban usab si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, ug usab ang atong technical engineer ni atong istasyon DXGN. Og kaninyong tanan moingon ako, malipayong adlaw. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa mga naglaom kanimo nga nahimong bantugan, nga naghimong bantugang kang San Juan Crisostomo, imong obispo, pinaagi sa katingalahan nga pagpamaba ug sa kasinati sa pag-antos. Itugot ka namo nga tinudloan sa iyang pagtulunan. Maligon kami sa panig-ingnan sa iyang dili mabuntog nga pagpailog. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Inutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, uluhan 7, tudling 11 ngadto sa 17. Wa madugay miadto sa Jesus sa syudad nga ginganlag naim, ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan ug daghang katawhan. Sa nagaduol na siya sa ganghaan sa syudad, ania, giyayungan paingon sa gawas ang usa ka minatay, bugtong anak nga lalaki sa iyang inahan, ug kini siya byuda. Ug mikuyog kaniya ang bagang panon sa katawhan gikan sa syudad. Ug pagkakita sa Ginoo kaniya, naluoy siya kaniya ug miingon kaniya. Ayaw pagila. Ug miduol si Jesus ug mihikap sa lungon, ug mihunong ang nagpasan, ug miingon siya. Undo, ingnon ko ikaw, bangon. Ug ang minatay milingkod, ug misugod pagsulti. Ug gihatag siya ni Jesus ngadto siyang inahan. Nalisang silang tanan, ug gihimaya nila ang Dios nga nag-ingon. Gitunghaan kitag usa ka bantugang propeta. Ug mikaylap sa tibuok Judea ug sa tanang kasikbit nga kalungsuran ang balita mahitungod kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Minggo ang atong nabasahan mao ang pag-alim sa sulugoon sa usa ka senturyon. Adunay sakit ug hapit nang mamatay o himalatyon. Ang atong mabasahan karon dili lang kay masakiton, kundili patay na gayod. Ang nakatabang sa drama sa kamatuuran ning atong ebanghelyo mao nga kining patay na nga bata anak sa usa ka balo nga babayi. Ang inahan gisaysay nga kun wala na siya anak, wala na usab siya paglaom nga mabuhi pa. Ang panagtagbo sa balong inahan kang Hesus ibutang sa konteksto sa prosesyon padulong sa paglubong. Ang patay nga lawas sa batan-on gipasaan ngadto sa lungsod sa Naim. Inubanan sa usa ka panon nga nakigluyog sa inahang balo. Subo kaayo siya. Busa wala siya makaamgo nga si Jesus nagtan-aw kaniya. Inubanan sa mga mata sa kaluoy. Matod pabitaw ni San Lucas, sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya. Ayaw paghilak. Mao kini ang mga pulong ni Jesus kaniya. Mga pulong sa pag-alibyo sa kaguol, apan usab pulong sa paglaom. Ang kamatayon dili mao ang katapusan sa istorya sa iyang anak, o bisan kaniya. Si Jesus miduol og mihikap sa lungon.
Mihunong ang mga nagpasaan sa lungon, ug mingon si Jesus, "Dong, bangon." Milingkod ang minatay ug misulti. Unya gihatag ni Jesus ang anak ngadto sa iyang inahan. Karon nga nabuhi ang patay nga anak ug nahibalik ngadto sa inahan, ang kasubo sa inahan nahimong pagmaya. Ang iyang pagbangutan nahimong kasadya. Unsa man ang epekto niini sa mga nakasaksi? Sila nahadlok ug nahibulong. Nagdaig sila sa Dios. Usa ka gamhanang propeta mitungha kanato. Ilang nahinumduman nga ang propeta nga si Elias kinsa mibuhi usab sa kapatay. Alang kanila ang Dios wala mahikalimot kanila. Ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan, matud pa sa kadaghanan nga naglibog ug nahadlok. Ning ebanghelyo karon madunggan nato ang mensahe nga si Jesus mao ang pagkabanhaw ug kinabuhi. Agig pakighiusa sa atong programa usab sa Archdiocese nga mao ang bulan sa bokasyon, kini nga atong ebanghelyo mahisama sa usa ka pagpasabot sa kinabuhi sa tao. Din adunay duha ka pundok sa katawhan ang atong maaninaw. Ang usa ka pundok mao ang simbolo sa kasabo, nagbangutan nga nagdala sa patayng lawas sa batan-on, uban sa inahan nga nagsubo ug mga taong nakighiusa kaniya. Silang tanan nagsubo, nagbangutan. Sa mga nga kini nga grupo, simbolo sa pagkaulay kinabuhi. Nawad-an sa kinabuhi, nawad-an sa paglaom, walay kalipay, walay pagmaya, walay kinabuhi, simbolo sa patay. Kung atong tan-aw ng atong kalibutan karon daghan ang nahiusa ni ini nga grupo. Sa pananglit sa mga inahan nga nagmasulubon, nahadlok ug nagbasol tungod kay nagpa-abort. Mga inahan nga nabalaka, kung unsay mahitabo sa umaabot. Mga taong nagsubo tungod sa kakabos. Walay kapaingnan, walay balay nga kapuy-an, kawalay paglaom. Ug ubang walay matuod nga kalipay tungod sa droga, nagantos tungod sa sala. Ang uban nagbasol daw patay. Sama sila sa patay ug walay kinabuhi. Sa laing bahin, atong maaninaw ang usa ka grupo. Diin kauban si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nga puno sa kinabuhi. Malipayon, adunay pagmaya. Tungod kay naa si Jesus kanila. Sila ang nagsimbolo sa kinabuhi. Simbolo sa pagbag-o. Simbolo sa kahiusa. Simbolo sa anaa sa grasya. Sa ilang panagtagbo, ang kinabuhi nagmadaugon. Ang grupo ni Jesus mao ang nagdala sa kinabuhi. Si Jesus ang nagpabuhi sa mga nagsubo, naghatag sa kalipay sa mga nagbangutan, nagpasaylo sa mga nakasala, naghatag sa paglaom ug kalipay. Ang panahon sa bukasyon mao ang pagsusi sa atong kaugalingon usab, kung nakadugang ba kita sa kamatayon sa uban, o nakadugang ba kita sa kinabuhi alang sa uban. Asa man kita ni atong duha ka grupo. Grupo sa nagmasulubon o kamatayon, o grupo sa mga mihatag sa kinabuhi. Ning panahon sa bukasyon, dasigo nato ang atong mga tao, ilabi na ang mga batang noong babae o lalaki, nga mutubag sa tawag ni Jesus, sa paghatag sa kinabuhi ngadto sa uban, pinaagi sa pagpili sa buot natong sudlan nga tawag sa Dios, o bukasyon. Nahinumduman siguro kita sa mga pulong ni Jesus diha sa Mateo 13. Pagka maluluyon ang akong gusto, dili mga halad. Si Jesus mismo ang napakita sa iyang kaluoy, dili lamang sa mga naghilak, kundili alang sa tanan nga nagkinahanglan. Tataw kaayo diha sa kasulatan nga ang Dios dili gayud malipay o magmaya sa kamatayon sa matag usa. Busa ang Ginoo naghandom sa kinabuhi ug dili sa kamatayon. Mga higala, buot ni Jesus nga magmaluluyon kita ngadto sa uban. Ang kaluoy wala magpasabot nga nakigsimpatiya lamang kita sa uban, kundili halawon pa ni ana. Kana bitong isulob nato mismo ang ilang sapatos. Itawag kini sa in English nga empathy. Kung unsa ang ilang kahimtang, musulod kita dito. Kung ang atong mga silingan na sakit, si Jesus na sakit usab.
Mao man gani nga ang kalabutan niya mao ang kalabutan usab nato. Ang iyang gugma mausab ang atong gugma. Pinaagi ni ini ug pinaagi sa iyang grasya isip Kristiyanos, dili lamang kay mutan-aw kita og mubati kundi mubuhat sa tanang natong kusog ug guna-una sama sa gibuhat ni Jesus alang sa katawhan. Mga higala, susihon nato ang atong kinabuhi karon. Naghatag ba kita og kalipay kinabuhi sa uban o naghatag ba kita og kamatayon sa uban? Magampo kita. Pag-ampo kita sa Dios, ang tuburan sa kinabuhi, ug nagbanhaw sa mga minatay. Sa matag pangamuyo kita moingon, upaya kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, uban sa pangama ni San Juan Crisostomo, mapailubong o pasabot sa tanang magtutuo sa kabililhon sa mga sakramento sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Upaya kami Ginoo. Nga ang panggamhanan, magpanalipod sa kinabuhi sa katawhan, umusalikway sa malinglahong kultura sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Upaya kami Ginoo. Nga isip miyembro sa gagmayng Kristohanong katilingban, makigunong kita sa mga nagsubo ug nagpangutan tungod sa kamatayon sa ilang minahal sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Upaya kami Ginoo. Nga ang tag-iya sa kinabuhi, magbanhaw sa tanang matuuhong nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Upaya kami Ginoo. Langit nung Amahan, himua kaming makaambit sa kapuno sa kinabuhi, dinhi sa kalibutan, ug sa kinabuhing walay katapusan, sa langit uban ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga kaigsuunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw nining atong tulumanon bidlisiw sa kabuntagon. Usbon ko ang panawagan kung buot ka mo magpaampo pinaagi nining atong tulumanon. Text lamang 0917938734. Usbon ko 0917938734. O kaninyo mga igsuon nga naminaw ni atong tulumanon, daghang kaayong salamat. Kauban ko, ako si Sister Rica sa mga Madre sa Daughters of St. Paul, mubati usab sa mga tigpaminaw, labi na gayod sa Malita, o apil na sa Lupon, nga natagbuan o nakaistorya, nakatagbo kang Father Richie, o usab dito sa Banay-Banay, nga usab nakahatag kita og mga Biblia, o sa tanan nga naminaw, kini ang inyong higala si Sister Rica na usab sa Daughters of St. Paul, kauban si Rose Caballero, si Arvin Borla, o usab ang atong technical engineering, atong istasyon, DXGN. Kaninyong tanan maingon kami, malipayong adlaw sa Martes. Rose, kung saan ang iyong mag-iinom? Ang kaping may sinabi, Dream Vet, 8-in-1 coffee, available sa tanang pharmacies.